Grabe na kaya atong panahon karon no. Kining mga butang nga mga pakigilawas nga unta mubuhat ani mga minyo lamang outside sa kaminyoon. Dili pwede kay mortal nga sala. Pero ang mga tao karon, murag giisip na lang nila nga dula-dula na lang exercise. Mura bitag ang tao karon naghimuhimo na lang ilang kaugaliyong balaod, wala na nitahod sa balaod sa kalangitan. And alang sa mga nag-live-in, dili ni ingon nga paghukom. Dili sa ni pagsaway, kun dili pagtabang. Nga kung nag-live-in mo karon, ang inyong kinabuhi naamo sa sala. Bali naamo sa kinabuhing sala kay ang pag-ipon nga walay kasal, salang mortal man. Ngano mang mahimong salang mortal? Kay ang paghimog pakigilawas buhaton sa minyo lamang nga gipanalanginan. Unya ka mo nag-ipon-ipon nga wala may kasal. Lisod pod nga dili ta makabuhat ana. Ug ang uban miingon nga okay ra man siguro na mga ilamig pasaylo ka dai sa Ginoo. Yes, pwede. Kay ang Ginoo mapasayloon biya. Pero magsigit tag pangayog pasaylo pero gibuhat ra gyapon nato kanunay. Burag ato rang giulog-ulugan ang Ginoo ni ana. Lami gyud tong mangayo tag pasaylo ni ana ug nakalikay na taan ang buhata ug dili na ta makasala ni ana. So unsaon man pagluwas ng mga nag-live-in aning salaa? Mao ra gayud ang pagpakasal aron mairis ang maong sala sa pag-ipon nga wala pay kasal. Aron mawala ng sala sa pakigilawas, pag once minyo na mo, nanamoy lisensya at tubangan sa Ginoo, bahalag magbinuntagay mo ni ana, dili na mo makasala at tubangan sa Ginoo. Pero kung gaipon pa mong walay kasal karon, dako kay ng sala sa Ginoo. Muna'y gitawag nga, nagpuyo mo sa kinabuhing sala. Kanira bang mga tao no, kay literal din nila. Kung maigo gani ani, masuko din, kinsa po kang gahukom na ginamo, magbuot ka, ana, usod haba mga istorya, no? Pero di ni paghukom, kung dili, mao'y tinuod, mao'y kamatuuran. So, kung naglibin pa mo karon atong ibutang, ang problema is financial. Usay manggod ang babag, nga dugay makapakasal ang tao, kanang too much ambitious kay ta, nga gusto tagbungga nga wedding bisan dili makaya. Isuon, ang pinaka-importante, ang pagpanalangin lang sa Ginoo. Dili ko agin sa bungga, basta duna ka, buhata. Minsan lang tay kakasal. Pero kung wala, siguruha nga masecure ug maluwas ang inyong kinabuhi. Ang inyong kalag nga makalikay mo, makalingkawas mo sa kinabuhing sala. Unsay disadvantage niini? Isuon una, wala ta nasayod, kanus ata mamatay. Ug wala po ta nasayod, kanus sa moabot ang Ginoo. Simba ko, nga maabtan ta sa kamatayon, dinaa pa ta sa kinabuhing sala karon nga wala ta kahinulsol og gabiya ni ana. Dan, dili ta makasulod sa balay sa Ginoo. Kay ang langit giandam lamang sa Ginoo sa mga taong nagmatarong ug naghinlo sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagpangayog pasaylo sa ilang mga sala. Unsaon man nato igsuon? Mahimo unya ng babag unsaon nato pag-adto og langit. Dan, be practical. Kung nag-ipon na mong taas nga panahon, ang kawad-on lay kulang, iampo. Pangayo mong tabang sa Ginoo nga magrasyahan mo, kay ihatag yun na niya basta willing mo. Then, dagang libre nga kasal karon. Simply is enough. Importante mapanalanginan lang. Pero, kung nag-ipon-ipon lang mo, kay hidlaw lang yun. Kay gusto mo tilaw lang yun ni ana. Gusto nga, dili magpakasal para yung responsibilidad, kay di na ginahan, pidi rabiyaan, kana may dili maayo. Dako kay ng sala at tubangan sa Ginoo ug maka-imperno yun na sa atong kalaisoon. Manang sa mga nag-ipon diha, hinaot nga maningkamot mo nga makalingkawas anang salaa aron di ta kasiguro unsay paingnan sa atong kinabuhi. Maluwas na kita isuon. Dili ni paghukom ha, kundi usa ka pagpanggag pagtabang aron atong kalag mapahiluna sa lahing mga adlaw. Oo, dili man kita perfect kay nakasala man gyud ta ni ana, pero maningkamot ta nga makalingkawas ta anang salaa. God bless igsoon.